Ang congregation of Yahweh and Yahshua Hamashiach hukpom sa katawhan nga sa tora, mudalit sa Torah mudalipot nining tulumanon balik sa kamatuoran tulumanon kamatuoran tolu manon nga kaninyo, sa tanang mga an nga orihinal ila sa mga pagano ila sa 666 ila sa Babylonia oksa sa pagsunod og lamang ni Yahweh Bina agi Nirabai Yashua Shalom Bukirto, maing buntag sa tanan nga mga suking tik paminaw ob sa tanan ng nga bagkopanga nakasundon programa ni Mahang Yahweh o Yahshua ang balik sa Kamaturan Radio Ministry. Kininausab ang inyong alagad sa kanginan, si Ikson Ephraim Ullarte Likayan, makiguban na usab kaninyo sulod sa usakatak na atong ablihan kining mong programa, pinaagi sa pag -ampo. Labing dalaygon o silimbahon ng amahan o Yahweh El Elyon, Yahweh El Shaddai, Yahweh Rafa, Yahweh Rui, Yahweh erik. Salamat nga sa makausan na usab ang imong programa. Mabati na usab sa katawahan ng imong gitawag. Amahangyawi himuang sa iyo ng ilang pagsabot sa imong kabubut-on o sa imong kamaturan. Nangamuyo ako sa imong ruwa kakudis nga magagiya sa imong pagtuon, sa imong mga pulong, niining, at naa. kami sa imong mga sala o kini among gisalig, na imong gipatalinghugan, kaya among gipadangat sa imong trono sa langit. Pinaagin lamang ni Rabbi Yeshua, Messiah. Hallelujah. Ari kita, karon kay isunag kahigalaan sa mga questions for the week. Unang pangutana nagkanayon, Nganong dili man ka mo magsaulog sa iniro uno, nga bagong tuig? Ano sa mandi ay ang New Year magsugod? Nganong dili man mo magsaulog sa iniro uno, nga bagong tuig? Ano sa mandi ay ang New Year magsugod? Ikalakik suunan, Ang Congregation of Yahweh and Yeshua Hamasiach, wala magsaulog sa iniro uno isip pagong tuig. Kay dili kini ang bagong tuig nga gideklarar sa makagagahom nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ang kalendaryo nga Gregorian kalendar nga gigamit sa labing daghang nasod sa tibuok kalibutan dili mao ang kalendaryo nga gigamit og gisubay ni Mahang Kung maghiskota o kalendaryo, ang otoridad ni Ana, mao ang naglalang sa langit sa kalibutan, sa adlaw, sa bulan o sa mga bitoon. O sumala sa kasulatan, ang bagong tuig, imong mabasa, ang sinugdanan sa bagong tuig, imong mabasa sa Exodus 12, 1, sa 2, o Exodus 13, 4. Atong basahon ang pahayag ng mga, mga versikulo, Exodus 12, 1, nga sa 2. Nagaingon din he, Og si Yahweh miingon kang Moses Og kang Aaron dito sa Egypto Kining bulana Mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo Kining bulana Mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo Unsa man kining bulana Higalag iksoon Ang gihiskutan din sa Exodus 12 Uno nga to sa dos Nga mao ang unang bulan sa tuig Or sinugdanan sa bagong tuig. Ang tubag ana sa Exodus 3:4. Exodus 3:4 nagsulti ni ini. Ni ining adlaw sa bulan sa Abib. Bulan sa Abib ng gula kamogikan sa Ehipto. Higalag igsuon ang unang bulan sa Bible calendar nga mao ang gigamit ni Mahang Yahweh o ni Yeshua mao ang bulan sa Abib. Gitawag usab kini sa mga Yahudem o mga Hudeo nga nisan. Apan sa Torah, ang ngalan nga gigamit alang sa unang bulan sa Bible calendar, mao ang bulan sa Abib. Ang pangutana ikaduhang bahin nagingon unsa man di ay ang New Year alang kaninyo o ano sa kini magsugod. Ikaligig soon, sumala sa itong mga pagtuon, ang bagong tuig sa Bible calendar, magasugod kini inig-abot sa spring equinox or vernal equinox. Or, ang new moon nga dool diha sa vernal equinox or spring equinox. Bosa, niining tuig 2015, ang bagong tuig, ang tinuod o gusto nga bagong tuig sumala sa kasulatan, mao ang Marso 21. Ang Marso 21, mao ang abib uno. kana ang tinuod bag bagong tuig. busa ang mga kaigsunan na tungtanan o kahigalaan sa Congregation of Yahweh and Yeshua Masiyak at ang gipanawagan, pag-andam pagsaulog, pagsugat sa tinuod ng bagong tuig sumala sa kasulatan o sumala sa mga pulong ni Mahang Yahweh na mao ka ng Marso 21, karong tuigah. Natunong ang Marso 21 karong tuiga sa adlaw nga Sabado. Busa mga na to atong sa ulogon ang sinimana nga adlaw ipapahulay nga Sabado sa Marso 21 ug ato usab nga sa ulogon ang pagsugod sa bagong tuig ni anang pitsaha. Apan kay Sabado man kana maghuwat ang mo sunset ang maong adlaw ug ta magsaulog sa mas pangaligo sa dagat o uban pa nga mga kahikayan sa atong mga panimalay. Pusa mga kaigsunang nagpatalinghog, ang bagong tuig sa Bible calendar, magsugod, inigabot sa spring equinox or vernal equinox. O ganyan tuiga, ang atong bagong tuig na tunong sa Marso 21. O kini ka butang tungod kay ang Marso 20, dunay solar eclipse. Nga sa ato pa, Pagkahuman sa solar eclipse sa Marso 20, pagkasunod adlaw ni anak ng Marso 21, natunong nga mao ang spring equinox o mao sa kini ang sinugdanan sa bagong tuig sa Bible calendar. Doon ay ng utana, Nga naman nga daghan man grupos tinuuhan nga wala masayod na Bible calendar. Nga wala masayod sa tinuod nga bagong tuig diha sa Bible calendar. Ang tubag higa lang iksoon atong mabasa sa Mateo 22.29. Mateo 22.29 na kaingon. Si Yeshua may kanila. Pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Elohim. Pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Elohim. Muna na tubag, higalagig so on daghan nga nagmatag buntag sa mga butang gitudlo sa kasulatan o Biblia. Tungod kay sila tapulan magbasa, tapulan magtuon sa kasulatan o Biblia. Apan kugihan sila magdula sa mga Dota, sa mga computer games. Kugihan sila mutan og television sa mga salida sa NBA, salida sa boxing, sa mga salida sa mga soap opera. Doon na sila ay dakong panahon pagtuon sa tanang butang, gawas lamang sa pagbasa o pagtuon sa kasulatan. O mato ni Yeshua sa Matthew 22.29, mao kana na ang rason nganong nung daghan ang nangasayop kay wala sila masayod sa kasulatan. Ari kita sa ikanuhang pangutana. Ang pangutana ng kanayon, Uno sa inyong teaching o pagtulunan mahitungod sa head covering sa mga babae during worship. Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11, 1 ng atos Unsa inyong teaching o pagtulunan mahitungod sa head covering sa mga babae during worship. Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11, 1 ng Alang sa tubag katong basahon ang maong 1 Korinto 1, Korinto 11, sugod versikulo 1 hangtod 16. Nagkanayon din he ang saysay. Giday ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako. Og inyo manggituman gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nagpato, nagmatuod nagmatuo din he si Apostol Pablo nga iyang gitudlo ang pagtulunan ngadto sa mga tao. Og ang maong pagtulunan, sumala ni Apostol Pablo, kung basahon nato sa versikulo 1, nagaingon, si Apostol Pablo din sundan sunda ninyo ako sama nga gisunod ko si Yeshua. Sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Yeshua. Sa ako pa ang pagtulunan nga gibat-bat ni Apostol Pablo din he, sa 1 Corinto 11, 1 to 16, pagtulunan ka ni nga gikan kayo ni Yeshua. Sumala sa versikulo 1 nga atong gibasa. Para yung tapagbasa, versikulo 3, Ningon din he, apan buot ko nga masayod kamo nga ang Mesiya mao'y ulo sa tanang lalaki. Og ang lalaki mao'y ulo sa babaye. Og ang Elohim nga si Yahweh mao'y ulo sa Mesiya. Dire sa English, ningon din he. I would have you know that the head of every man is the Messiah. The head of the woman is the man, and the head of the Messiah is Yahweh. Nga pa, buot ni Apostol Pablo, nga kita masayod, ng ulo sa matag lalaki, mao si Yeshua Messiah, o ang ulo sa babae, mao ang lalaki, o ang ulo sa Messiah, mao si Yahweh. Versikulo 4, nagaingon. Bosa ang usaka lalaki, nga magpandong sa iyang ulo, kung mag-ampo o magwale sa mensahe sa Elohim, nagpakaulaw sa mesaya. Sa English, dingon din, he? Every man praying or prophesying, having his head covered, dishonors his head. Nasa ato pa ang mataglaki nga nagtabon sa iyang ulo samtang nagaampo o nagapahayag sa mensahe sa Elohim ang maong lalaki nagpakaulaw sa iyang ulo ang bersikulo 5 na kaingon. ang matag babae nga nagaampo o nagpadayag sa mensahe sa Elohim nga wala nagpandong sa iyang ulo, nagpakaulaw sa iyang ulo, o maayo pa nga siya giupawan. Ningon dere sa English, but every woman that prayeth or prophesied with her head uncovered dishonors her head one as if she were shaven. Nga sa ato pa hikalik iksoon, kung ang babae ko nung mag-ampo o magpadayag sa minsay sa aluhim, nga ang iyang ulo wala tabon eh, wala pandung siya nagpakaulaw sa iyang ulo. Maayo pa nga siya iupawan. Versikulo 6 na kaingon. For if the woman be not covered, let her also be shorn. But if it be a shame for a woman to be shorn, or shaven, let her be covered. Kung ang babae dili magapandong sa ang ulo, mayo pa nga siya kiskisan. Papan kung makaulaw sa babae nga siya kiskisan o upawan, papandong nga siya sa yang ulo. So, klaro yung soon, ang babae magpandong yun sa iyang ulo during worship services, during prayer, o during sa study sa pagpadayag sa mga mensahe sa Elohim. Kay klaro man din hingan ingon, kung ang babae dili magpandong sa iyang ulo, maayo pa nga siya magpaupaw or maayo pa nga siya upawan. Ang uban mo ingon, dili man pandong brad, nga tabunan kundi di head covering ang ulo sa babae. Kay matod pa nila ang versikulo 15, nagaingon ko no, But if a woman have long hair, it is a glory to her. For her hair is given her for a covering. Apan kung ang babae adunay taas nga buhok, kinihimaya alang kaniya. Kaya iyang buhok, gihatag kaniya isip tabon. higala igsoon, dili nato to sabton na ang covering nga gigamit diha sa 15, verse 15, o ang covering nga gihiskutan sa verses 4 to 6, parihag kahulugan. kay kun mo ta sa Grigo, ang covering nga gipasabot sa bersikulo 16 mao na ang gitawag sa Greek nga peribolayon peribolayon nagkahulugan natural head covering natural head covering sa ato pa ang taas nga buhok sa babae mao ni natural nga tabon sa iyang ulo natural sa ato pa naa na, pirme dili nga panahon ras pag ampo o panahon sa pagsimba mao na yang natural nga head covering Apa ng hand covering nga sa bersikulo 5 og 6 nga ibutang o itabon sa ulo sa babae, hand covering ni nga gamiton lamang during worship or prayer. Nasa ato pa, dili ni siya long hair ang ipasabot. Nagpasabot ba rin nga imong long hair, mutong lang kon mag-prayer or mag-worship. O niya kung wa na'y prayer o worship, nawa imong long hair. Dili ko digsoon. So, kwahe so, ko nang maong punto. E Kay man sa versikulo 5 ug 6 nga ang babae kon magampo o magprofesiya o magpadayag sa mensahe sa ilohim, ang maong babae dapat magtabon sa iyang ulo. Kon moingon mo nga ang maong tabon ang iyang buhok na taas. Unsa man ninyo pag-explain? Nga ningon man ang kasulatan nga magtabon sa sayang ulo kung magampo o magprofesiya. Ang yabang buhok na taas o mahumanaw siyag-ampo mahuman ang profesiya, Ang yabang buhok nga taas, mawagtang, o naagihapon. Ang tubag, naagihapon. Sa ato pa, dili yun buhok nga taas, ipasabot anang versiklo 5 o 6. Kaya ang tabon nga gihisgutan, tabon sa ulo sa babae, nga gihisgutan sa versiklo 5 6, tabon nga gigamit lang during worship o prayer. Nga sa ato pa, dili ni siya ang taas nga buhok. ipasabot sa 15. Laing punto. Kung ang imong pagtuo sa head covering, mao ka ng buhok, i-explain ang sulte sa versikulo 5 o 6. Nga niingon, kung ang babae dili magtapon sa iyang ulo during prayer o prophesying or worship, maayo pa nga siya upawan o kiskisan sa iyang buhok. Hikalagig so on, your common sense and simple logic. Kung nang head covering nga imong gipasabot, mao nang buhok. Sa ato pa, moingon ning maong bersikulo, ang babae nga way buhok kay head covering ninyo buhok man ka. Ang babae nga walay buhok, maayo pa magpaupaw. Wa gyud common sense, wa sense na igsuon. Ang babae nga walay buhok kay para sa uban ang buhok kuno mao head covering. So, moingon ning maong bersikulo, ang babae nga walay buhok ay sa ato pa, ang babae nga walay head covering, mayo pa'y upawan. Ang pangutan na igsoon, on pag-upaw sa babae nga way buhok? Di ka makahimong upaw sa babae nga daan ng way buhok. Upawan pa ba ang way buhok? Sa ato pa, klaro kaayong ang ipasabot aning versikulo 5 o 6, head covering dude nga dili nang mao ang buhok dili na buhok igsuon hinunoa head covering nga imong yung ibutang sa ulo kung babae ka imong ibutas imong ulo during worship services during prayer during family worship during worship services sa atong mga kongregasyon o mga ina kuno huna, -huna alang ning punto duha ka punto nga di gyud malalis ang greek word nga gigamit sa bersikulo 5 og science ang greek word nga gigamit iha katakalopto katakalopto. Ang Greek word nga gigamit sa versikulo 15, mao kanang gitawag na peribulayon. Ang peribulayon, mao kanang ng long hair sa babae, nga mao ang iyang natural head covering. Natural head covering. Apan ang katakalopto, nga mao'y gigamit o gihubad na covering dere sa versikulo 5 6, mao kana ang prayer shawl or head covering na gamiton sa babae kung siya magampo or during worship services. Hunahuna lang yung tigsoon. Ang versikulo science na kainon na ang babae nga dili magtabon siyang ulo during worship or prayer, mayo pa nga siya upawan. Kung ang head covering buhok yung ipasabot ana sa versikulo science, matod pasgito doon suman, unsan mo yung pag-explain nga man ang versikulo, ang babae nga dili magtabon siyang ulo mayo pa'y upawan. O niya, matod pa ninyo, ang tabon sa ulo mo ng buhok. Sa ato pa mo, ingon hindi ang versikulo, ang babae nga walay buhok, mayo pa'y upawan. Kay buhok manghang hangin covering. So ang babae nga walay head covering, o walay buhok, mayo pang upawan. Unsaon pag upaw sa walay buhok. Unsaon pag upaw sa walay buhok. Hingga lagi, so hindi ko na may explain Sa nagtudlo, nga ang head covering, kuno ang buhok. Ikaduhang punto, ang long hair igsoon, na, -na sa babae. mag siya, mag-prayer siya, or wa siya mag o wak mag-prayer. Nang laban na siya o nag-shopping, na yung taas ka buhok. Apan diris sa isog 5, klaro nga ang maong tabon sa ulo, gamitun lang during prayer or worship or prophesying. Nga sa ato pa, dili yun na siya natural head covering. Kay gamitun man lang during prayer, prophesying, or worship services. Apan ang longhair, gamiton man na. Naaman kanunay, dili man Limitado ang longhair during worship o prayer. So, klaro nga duha ka head covering ang gihisgotan sa 1 Korinto 1 nga sa 15. Ang unang head covering, maunang tabon sa ulo sa babae during worship, during prayer, during prophesying. Samtang ang versikulo 15 naghisgot, sa natural. Natural head covering. Ang natural na anak, mag-worship ang babae o di, mag-shopping siya o nag -professing. nagkaon siya o nagsuroy suroy sa park, kay natural gani, naa kanunay. Apan ang versiklo 5 o 6, lang ang mga covering during prayer and professing. So, di like dun, na mo ang long hair. Kay kung may kalong hair na, una gamitun mo lang na during prayer and professing. Human pa sa prayer, human pa sa professing, human pa sa worship ang imong long hair nawa. Naaman na man kanunay, sa ato pa dili gyud long ang ipasabot sa bersikulo 5 ug 6. Dinhi e, nato sang nakita nga ang babae dapat taas gyud ang buhok o ang lalaki dapat mubo gyud ang iyang buhok. Kay sa bersikulo 14 niingon dinhi. E, Wala bang kinaiyahan nagtudlo kaninyo nga kon ang lalaki adunay taas og buhok kini nagpakaulaw kaniya. Sa ato pa kalalakinan dapat Mubo ang atong buhok. Ang babay dapat taas ang iyang buhok. Mo nay natural nato nga customary dapat. Lalaki mubo ang buhok. Ang babay taas ang buhok. Unsa kataas ang buhok sa babay? Dapat igson ang buhok sa babay mo tabon god sa imong liog. Moabot sa imong abaga. Mo nay minimum ayaw pagpamubo sa buhok kon babay ka nga sama nanong kas sa lalaki. Claro ang demarcation line sa buhok. Ang lalaki, mubo ang buhok. Ang babae, taas ang buhok. Ang babae, at least sa imong buhok, mutabon sa imong liog, muhabot sa imong abaga. Unya, ningon ang mao Maunin gigamit sa uban, nga wak kuno sila magpandong sa ulos mga babae during worship. Kay ningon mag, if any man seem to be contentious, we have no such custom, neither the churches of Elohim. Kung na kung makiglalis o makiglantugi, mahitungod ni ini, wala kami sa maong kostumre o oh habit. Ang ilang sapot sa wala kami ni ining maong kostumre ang head covering kuno sa babae during worship. Pigson sayop nyo ng imong sentence construction and interpretation. Hinumdumi nga ang versikulo ni Ingon, If any man seem to be contentious, we have no such custom. Ipasabot, wa, walay kostumre ang mga asamblea sa Elohim na manggilalis nga manggilantogi. Wala nila ang batasan nga manggilantogi o manggilalis kung ang hiskutan head covering sa babae during worship, kung ang hiskutan natural head covering sa babae nga mao ng taas nga buhok, o mubok nga buhok alang sa lalaki. Muna ituloy ka mga subject matters nga gidiscuss. Sa 1 Corinto si 1 at 15, head covering alang sa mga babae during worship or prophesying or during prayer. Ikaduha, ang babae tap, dapat taas ang buhok, mo ay natural head covering. Ikatulo, ang lalaki dapat mubo ang iyang buhok. Pag-ingon sa 16, versikulo 16, nga na kung makiglantog mahitungod ni ini, meaning, mahitungod sa tulo ka mga subject matters. Head covering sa babae during worship or prayer, mubo nga buhok alang sa mga lalaki, o taas nga buhok alang sa mga babae, isip yung natural covering ang tulok ka mga butang wala lantugiin sa mga kongregasyon sa Elohim. Mauna yung ipasabot sa versikulo 16. If any man seem to be contentious or makiglalis o makiglantugi, mahitungod nini, we have no such custom. Neither the churches of Elohim or neither the congregations of Elohim. Sa ato panggingon diyang awa sila sa mga kostumre, wa nila ang kostumre, wa nila ang habit nga manggilantogi o manggilalis mahitungod sa head covering sa babae during prayer and worship. Wa nila ang batasan nga maglantogi, mahitungod sa buhok sa lalaki. Kinahanglan, mubo yun ang buhok sa lalaki. Wa nila ihatag ang katungod paglantogi, mahitungod sa buhok sa babae. Kay dapat taas yun ang buhok sa babae. Muna gingon diha nga, wa nila ang batasan nga manggilantogi. Atong basahan sa English. But if any man seem to be contentious, We have no such custom. Sa ato pa, wa nila ang custom rin nga manggilalis. Wa nila ang custom rin nga manggilalis. Wa usap kining panggilalis sa churches or assemblies of Elohim. Ang uban kay wa ko custom rin nga maghid covering. Hing lukso man. nga interpretation sa construction sa sentence. Kay klaro kayo nga verse 3 nga tos, verse 10. Maayo kayong pag-promote ni Apostol Pablo sa head sa babae during worship or prayer. Gipromote sa verse 14, ang lalaki, mubo ang buhok. Verse 15, ang babae, dapat taas ang buhok. Natural head covering. Unya, na mayuban uban mo lalis eh, giing nang tas versikulo 16. Kung ay makiglalis, wala kita sa mong customary o batasan. Nga sa ato pa, wala gihatag ang batasan na toge ang assemblies or congregations of Elohim mahitungod ani mga butanga. Settled fact ang mga practices. Unsa nga practices ang settled fact? nga ang babae dapat taas ang buhok. Mauna'y natural head covering. Another settled fact, ang lalaki dapat mubo ang iyang buhok. O ikatulong nga settled fact, nga ang babae dapat mag-head covering during prayer or worship or prophesying services. Dagang salamat sa maong mga pangutana. Busa atong sirhan kining maong programa, pinag-isa pag-ampo. Amahan nga labing balaan o labing dalaygon, labing silimbahon. Nangamuyo kami. Tabangi kami nga kami o nga mga minahal sa kinabuhi, ang among makauban sa panimalay, makatagbo sa imong anak nga si Yeshua, inigbalik niya. O kami makapuyo, sulod sa imong bagong Yerusalem, nga imong gitukod o ba ni Yeshua, nga imong giandam o ba ni Yeshua, alang sa mga linukat sa imong anak. Amahan, badbari kami sa mga gapo sa among kaluyahon, nga maoy gihikot ni satanas kanamo aron kami, maglisod pagsunod niya Yeshua sa among kinabuhi, maglisod pagsunod sa among manluluwas matag adlaw. Kami nagadul kanimo mahang Yahweh sa imong kahumog kaluoy. Na ikaw dili magapakyas kanamo kay kinasing kasing among pangamuyo nga imo kaming tabangan nga magmadaugon niini karong panahuna uban sa among maminahal sa kinabuhi. Sa among mga kapikas, sa among mga anak, sa among mga ginikanan, mga uyuan, mga kaigsuunan, kahigalaan, mga igagaw amahan, hikapa ang kasing-kasing sa imong mga tinawag o himu ang maligon ang desisyon sa imong katawhan. Pagsunod ka nimo, pinaginiyaswa lamang sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Puna kami mahang yawe sa imong ruwak ka Baguha kami o hingpita, pinaagi sa imong gahum. O salamat sa imong pagpataling niini ang yung mong pangamuyo o pagampo. Nga among ipadangat ka nimo uban sa pagtuo, nga dili kami nimo kawangon kay kini among gipangayo pinagisangalan ni Yeshua Messiah hallelujah amen og wala naman kitay igong panahon kun kamo na panalanginan kun kamo adunay pangutana palihog pagsulat sa Congregation of Yahweh in Yeshua Hamasiah PO Box 81 Tagbilaran City Bohol